Samtang 126 ka mga pamilya sa unom ka mga barangay sa lungsod sa Barile apektado sa pagbaha mugna sa bagyong Verbena. Ang report ni Alan Domingo. Kini ang sitwasyon nga naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak sa mga barangay sa lungsod sa Barile nga gisanapan sa baha human miigo ang bagyong Verbena. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer nga nagsugod pagbundak ang uwan alas 2 hangtod sa alas 3 kadlawon nga miresulta sa pag-awas sa Santa Ana River nga misanap sa kabalayan haduol sa sapa. Although naaraman noon sa mga highway, but ang uban pod kanang wala man gyud sila magdahom kay sa previous nga mga bagyo dili na nakataas ang tubig nila, so wala sila ikuan sa ato ang kuan nga preemptive evacuation. Sa barangay poblasyon naabtan namo si Jerome Cañete nga nagbitbit sa mga manok, igtatari og mga himungaan nga nangalumos sa baha. Maabot sa 70 ka mga manok ang napildi sa katalagman kay wa na nila maluwas sanglit giuna nila ang kinabuhi sa ilang pamilya. Pag awas sa suba god, wala namang tabang di mga among mga pamilya sa among giuna. Pagbalik mo di naman mada, kay ianod mamisog. Sa barangay Gibuangan, nangadanyos usab ang mabutang sa mamlupyo human gianod sa baha. Pagdakos tubig, ari ademi. Tos kay among gipadulungan hinoon, mo may napuras tubig. O nga wala tanimo dito sa kanan dito nangalumos yun. Mga hayupan, apil na usab ang makabtangan o mga butang. Sama na lang niining kingkab nga gibanla sa baha dinhi sa barangay San Rafael sa lungsod sa Barile sa Cebu. Samtang sa barangay San Rafael, gipang anod usab kining mga sakyanan. Problema sa tag-iya kay gidatadatahan pa niya kining kingkab nga gianod sa baha. Puspurti naman kuas dagat na dire. Ang wani gyud mahipos nga butang. Ambot gani sir. Saon eh. Kaya asak makina anay kay gi paayo mo kun gusto ko anta mekaniko. O ya datahan pa patay tanay sa motos kompanya anay di. Si Chodoro Abapo mipabuhagay sa iyahang sentimiento tungod kay way kalutsan sa tubig ang ilang dapit. Bisag adto pa ka sa likod wala kita ni. Wa gyud ni drainage way kagusana ng tubig mo na kita na mong gihangyo last time nga. Hopefully ba nga tagaan in taon ni kagusana ng tubig kay ang tubig manggod mangitay siya kagianan din. Sa data sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, way nakalas ug way na missing nga mulupyo sa mga apektadong barangay sa baha. 126 ka mga pamilya o kapin sa 400 ka individual ang napiktuhan sa baha nga gipahiluna sa mga evacuation center. Timing lang ito nga I think 1.7 by 12:44 ganihang buntag 1.7 na nato ang high tide. So nagsugat. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.